RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyon kaagi karon? Magaling sa kalalaki na taga Captain Claudio Toledo City. Ang atong tatampo, nagdasangan nga James. James, umatay trabaho ron kaya Domingo magyudon sa man, maglaga. Adi lang ko bayo eh. Anahila ko sa tong gipuyan. Ay, no, samtaon ka eh. Usaon mo pagkauya ba na nga magsige mo lang ka og pundo din sa itong gipuyan? Surisuro eh puloy. Kami nilalaag bay. Anila ko din eh. Magkalingaw na ko gamit sa kong cellphone. Ha? Sige, ikaw good. Ay, napulaan ko si tanaw sa lida eh. Palahi ko be. Arinas ako sa Facebook. Mangita kong akong kachatan. Ayay, gi-accept mo na akong friend request. Ako na sing chatan be. Nanawag man lagi ka? Kapoy magsigig chat eh. Sakit sa tudlo. May pagmanawag. Kay makakita pa ko sa mong itsura. Mausab. Mao gini mong name? James? Oh, moro gina. Unya ikaw, May rasa ka? Oo. May, okay na nimo nga magtawaganan ko nimo or chat ba ko? Di ba ko makasamok? Wa po masuko? Okay ra, uy. O, agi masuko. May noon nga may gikalingawan ka nga chicks. Nalipay sa bita ko ba? Yan, ibaw siya nga construction ng mo trabaho. Palagi. Sultihi, oy. Di ba si magtuo na siya, engineer ka? Ano may construction ang imong trabaho? Anong man ang trabaho? Nga so ato pa, makikigala gyapon ka na ako bisag construction ng akong trabaho. Oo, oy. Oh, salamat, May. Nindot na yung bayda. Nindot ng sign. Kay, dili na artihon biya na. Mo lagi bay. Nya, sumamay mo ginugayan. Panguyambi na yun. James. Manay tinuod, May. Sa sige na itong chat-chat, no? Dadutlan ako nimo. I love you. James. May, may chance ka ko? Kung seryoso ka na ako, James. Pamisitahin ko din sa amo. Sige. Sige, May. Mamisita ko nimo. Asa mang dabit ang inyo? Nakadumdum sa katini sa amo, no? Dali naman tultulon ang iyong dapit kay nagsunod ram tag barangay. Hinoon sad. Unya, May. Kumusta naman itong akong gingon mo? Ha? Ang asa man ato? Ayaw yung taon ko binawa ang May. Seryoso ba ko mo? Bitaw, James, uy. Ako nakita man nga, seryoso agad kasi matinguhan na ako. Kaya naanihin mo kita sa amo. Maong... ako nakagisukot. Tinuot, May? Uli ki, uyab na ta. Awan sa men, dili ka kaya ako na nabawiun. Ikaw eh. Lagi.
May salamat kay ha. Nga imo na kong gisugot. Salamat ko kayo. Mo ba? Uyab lang mo sa mga katsat nga si May? O bay. Gikaluyan gid in taon bay. Nakauyab ra gid. Congrats, May. Dali aras panahon misa. Walang hibaw siyam na dita kabuhan nga nakauyab. Mao gyud. May ihangyon ta ko nimo. Unsa man na, James? Mga tubang unta ko si mong mga ginikanan. Ha? Nga naman? Mananghid ko nila. Nga, mamahin ako nimo. Magigminyo na ka na ako? Magminyo ta pero di pa karon. Mamahin ako nimo daan. Ikaw? Sige. Pangatubang sa akong mga ginikanan. Wa ba may supa kung sa yung plano ni May? Kay kamo ay magtipon. Musugot ra ka dito nga mamahay ko ni May. Di may masupa ka na, kaya tinarong man imong tuyo sa mga anak. Baog yun. Dadali niya ang imo magilikanan, kaya mo sa butang yung kasal. May, samtang magpaabot sa pizza sa tong kasal ba? Mananghid ko nimo ha nga manarbaho lang muna ko. Aron may magamit ta inig kasal na to. Sige, James. Ang pingbi si mong trabaho, ha? Oh, ikaw sab, amping din ha. Oh, sa mga kaya nagbulang kinang naon mo? Nag-goal mo ko bay? Sa may kikagulan mo? Hampit ang muda mong kasal ni May, pero wa mo ko makatigom eh. Makatigong kataan yung trabaho nga konstruksyon naman ta? Lagi. Sa umin ako bay? Ay, ako pa ni Mono, iuswag lang yan nanay mong kasalay. Iuswag lang sana. Kasi pa rin magkakwarta ka. Ato lang sa iyang angan, May. Kay, wa pa di ko'y tinigom eh. Sige. Makapaabot ra ko. May, nawaglay ka. May tuyo ka na ko? James, mananghidon ta ko nimo. Oh, ano saman? Manarbaho lang sa ako. Aron matabangan ti ka gasto sa atong kasal. Oh, asa mo ka sa kamanarbaho? Sa Cebu City lang ko. Kay na may mutabang na ako nga makasud og trabaho. Uy, nahilom lagi ka. Musugot ka o dili? May, di onda ko gusto nga manarbaho ka. Kay, basigin, imo na unya kong makalimtan. James, ayagot pa ko na ako nagdautan. Para rapitaw na to ning duhang akong buhaton. Sugot na lang, ha? Ay, sige na lang eh. Salamat, James.
Naunsa na, Miss May? Di naman mo reply akong chatan. Inigbakante na ko. Ako siyang tawagan. Sa mukha ni sige tawag-tawag, uy. Nahibaw lang ko. Nganong di na ka mo reply sa akong mga chat. Ala ka suko, good. Pasukogit ka nimo. Kay hasol di ka. Oh, May, naunsa di ka? Okay naman ko. Dila ko ganun na magsige kaghasol na ko. Og, kalimti na ako maabot at kasal. Oh. Kaya dila ko magpakasal nimo. May, Di ko alam ang nararamdaman nang mawala ka at ako'y nag-iisa. naglibog ko sa kalit nga kausaban ni May. Kay masuko naman siya nga akong tawagan. Kung mo chat ko niya, di na sad siya mo reply. Pero sa gihapon, nagpaabot ko nga maokira ang tanan. Dinhin na ng kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.